Lami, bebe, mo tilaw ko, be. Kay bata, mapag ko. Kay baba mo kung say sikreto daaning, mga alets. Ano pang pagwapang sedan? Nalabira, kaunalya na. Hi everyone, majung gabi. Ako na dahil po si Mama Alex. Karon day guys, magluto ko og sudas mga bata. Kay ganyan udto, haglang sudan. Ang sagot ko sudan gani ha, karning baboy. Na karon, nag-girl ko kay wala po sudan sa panihapon. Mga bata, ang lutuan daning sayote. Bawag mo kaan ba ni haning ibintuhon ron. Ano man may maglutog so das panihapon kay dapat malagay salin nga sa bawan niya sa kuan katong pata nga karon mga bata na namin ang lutuan kaya ako guys gabi hindi ko kadyo mukaw gabi labi nagmakayos na ko sa hapon nga na di na ko mukaw panihapon kanihaning kuanon ang suwadyan danig mga bata og mukaon pa. Mag-imbento ko guys daning sayuti. Mga bata lisod pa kanina sudaan, labi na Talyana. Mag-imbento tag sadaan. Makakaon po sila gulay. Bawala makag mga badani. Manghiwa og pinon eh. Asang pinuhon guys ang nila sila maluto. Good luck na lamang doon ni guys. Mga ba sila? A few moments later. Mana siya guys agang gigisang sa kabuk sayuti. Siya guys at isang butangan og itlog. Ang magmahang daning mga chikiting.
Siya, nagutang agwan guys, harina. First time na mag-imbento ani guys. Anaw nagmukhaon ba ka bata. Mana jadi itsura guys na. Guys, ano lang to? A few moments later. Kaya guys, naluto na. Sudan ng giluto. Kaya mo na yung sudan pang bata. Nagsiyan, tilawin na. Lami rin, babe. Lami, baby, mo tilaw ko, babe. Kay bata, mapag ko. Iba, mo kan sa sikreto daan, Mama Alex. Ano yung pampagwapang sudan? Nalabi ra. Kaon na yan na. Aglit yung manok may gikaon. Kaon. Wapo kayo. Ito. Isa man labi. Kinanglan mo kaon ka na. Kaya mo na yung pampagwapa. Sana all, boss. Boss, sana all. Nagimbintog sudan. Hala, kayo marunong mo na mga ahoy. Ganahan puntag pa. Mau day nakawas, ubong tiri, mga alin, no? Sa grabe. Di ubuga ako, marijo. Mau nakawas. Berikain. Saingan. Ha? Kasi berikain. Si Ilimon ko no. Saingan. He's very kind. Kisaningan. Ingan na kanang may mamasa. Kanang may asawa ni boss. Nalabi. Yan mo ba nagpang gasin? Ah, grabe, ganahan. Very kind ko no kay kanang pag-open ko na ikaw ko na kinauhang trabahante ba? Sa Migs, dito na nanza. Iza ko na tanan. Nakatuloy na kaya. Lima ba na? Iza ko na tanan. Hinlo. Litson. Tanan. Ilopod. Nay, manok kay. Ano siya ako naman una? Mga lang, berikain ko no, berikain. Bos na kwarta naman nila. Sana all. Ano ka ba? Sana all, berikain. Minta may ibang kostur ka na, lami. Ganahan ko mamali. Binaw. Ano ko pa din na? Murag tao, nagdaka na. Maupod, sa yuti na day ka ni. Sa yuti og. Okay, tala ko ba? Isa pa. Isa pa mamali, itlog. Ito. Mukha na. Makaubo ng itlog eh. Abang siya? Gambarang po po itlog. Ngunit si Danin Diyos sunod maghimo na pagkukuan. Ubasa na po. Basa. Pwede pa ko ba sa Ito nga, yuti? ikaw utang ba ang mga bata? Nagsiyan ka niya. Practice mo sigag. Gulay kay, gulay na nagabos. Mga nanay masuwa, sunod adlaw. Nauna mo yun. Ang sa ko nanay? Gaan na ka. Sa bola mo, sa bola mo, di man panahapos ko. Kami di ba? Kaya lagi palit ni mo. Sa tutugan. Okay, mga tanda no. Anak ko, meron mo ka. Kain ko. Importante ni mo. Ganun. Kung mana, nakatag lunsod. Para mong heart. Bisi. Nalabot ang gusto pag ija ay. Kaalam na, igo na magi. Ya, kuit-kuit ng luto. Tayo, mag-istora ko namang lumi-lumatay. Sudah na to. Awan. Alyan no. Sama? Kung Palatos? Huwag na ka. Kaya na ako naman Ma? istoryahan. Mag-upload mo rin ay? Di, nga naman.
Nga ko naman istoryahan tayo. Kanya po na dari. What's your ulam? Ayo, mas daw maliliti. Sige. Yung po pareho na may nagyan ng tamis. Ano yung magpahaw di ba? Bangha, nung iringan, meron ka uwagan ka, no? Bukol. Uy, magbati kayo mo ng katilaw sa isang balisa. Isang kabuok. Ningan, tag-ari, kung palit, kaya di Wala magkapatilaw. ko ilayin ng sunod. Wala kaya kag magpurma ka mag... Nagpilang kilo. 140. Kaya na. Ako sino? Pagusol lang na. Pagusol man. Na, i-repeat na po. Gubutan nga ng balik sarap ko ah. Ha. Ano yun? Namilag yun. Ay, panit, no? Mahal ko mo. Idea. Pamintaran na o. Kaming gamay nga sukal. Si Mama Ali na po yung sunod maingig. With Papa Ray. With Brian. Ah, Miss at papare mo ni tatiri. Hapit na. Sa kauban tatiri. bawa araw dari. Si Kuanday. Ijang Diyan, Anino. mama. Ijang Brian. Ako rambutan. Ito. That is Brian kay Casio nami. Namon ate ita. Oh yes, ni Brian. Aman, tere. Wani na Saliana. Rambutan ko no. Ito ah. Kapag ko na Nakatamis na. Yang sabaw? Kungit na lagi dito. Doon na siya kumot-kumot sa luto. Ah, paminta lima kalami po. Hanghang. Hindi nga pwede nga nga. Hanghang ba nga? Manaming. Di. Among bed. Dali lagi tang biyahe no. Waray duha ka oras. Kapin. Man patupad. Dari ako nito po ang. Dupad po. Niagi Lagi mo maghapit-hapit. Ano po? Gusto na, upay dito. na may lang bag. Bugat. Ano Tapit. na? Tapit. Mag-detail po sa... Medyo ako ng English, ha? Mablaming din. Maproposan. Mawali na. Na all. Aljan suwa. Le. Makan na. Kaya na dyan. Yakon na po, Marcos.